adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 25 sa bulan sa Nobyembre tuig 2022. Ang pagbasa ginutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, kapitulo 21, bersikulo 29 ngadto sa 33. Unya gisuginlan sila ni Jesus ni ining sambingaya, "Inumdumin ninyo ang kahoyng igira ug ang tanang mga kahoy. Kun makita ninyo nga manaho na sila, mahibalo kamo nga duol na ang ting-init. Samang paagi, inigkakita ninyo nga mahitabo kining mga butanga, mahibaloan ninyo nga hapit na maghari ang Dios. Timan ikini, mahitabo kining tanan sa dili pa mga matay ang mga tao nga karon buhi pa ang langit ug ang yuta mga hanaw, apan dili gayud mapakyas ang akong gisulti." Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.